Sausa ka up. Ano pa daw sa iyong kaagi karon? May kining usa ka babae nga taga Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Pinti. Recorded by Radio Mo TV. Dog, di ako kayang awa ng car. Ma, sakto na. Dili, mamatay ko. Kawa ng imong amahan. Mukuyog ko ni mo, Dok. Mukuyog ko ni mo. Ma, manaog taon diha, ma. Muuban ko ni Papa ni mo. Tabangin ko rin makanaog ni Mama. Ma, naog diha, ma. Ma. Ma, ako inasakitan ng tanaw ni mo nagsigi kaghila. Sakit kaayo, Nak. Ma, nakasapot man ko. Hasta ko nasakitan sad ko. Naglisod sa kong dawat nga wa na si Papa. Pero makinahanglan nga magbaligon ka. Gusto din ka nga mag-goal si Papa nga magtanaw ni mo karon. Nga naingon anak ka. Uy, patuwa si mong anak, ging, uy. Kaya bala ka na po na siyag maunsa ka. Naibaw man ko. Nagdisod palang tsukok dawat. O lagi. Pero unaw na apod, nga pa kay anak nga nagsalig ni mo. Mao lagi. O, hawat ako ha. Kahit katantag ka. Doon sa naman taon ang naong ni mo, oy. Wow! Ang ayan na mo si mong hair, ma. Ay, na, si tita ni mo ay. Gisuroy man ako sa salon. Natripan hinon ang akong buhok. Ma, ganahan ko anak nga magatiman ka sa mong kaugalingon. Permi habi na ha. Ikaw, gidnak. Pinti, sige na. Kuyog lagi na mo ron inig-out na to. Na, di lagi ko hilig og ingon ana. Uy, 50 na sa taon ko niya magdisko-disko pa ko. Ug usap pa, di ba ko mo inom, ha? Ay nga no man di ay, uy. Naunsa. Ang importante nga malingaw ka. Pag-enjoy sa imong life ba? Ay, excuse ha. Hello? Nak? Ma, ma-overtime ka ron? Nga naman ka? Time pa, naghilak ka? Ma, Nga naman, usay na hitabo, ha? nagbuwag na mininik. Uy, mao ba? Kuan, ani na lang. Magkita ta, nya inig-out ako ha. Magkita ta, manglaag ta. Asa man to? Manisko ta, ako'y bahala nimo, okay? Sige na nak, kay tiwason sa nako ang akong trabaho. Bye, nak. Day, sorry ha, pero di ko makauban ninyo ron. May lakaw mi og sa akong anak. Let's party! Woo! Ay, labaras akong umaw eh. Ang puwerte man nimong inom. Hasta ko nakainom ko og apil.
Pero nag-enjoy kaayo ko, ma. Salamat kaayo. Way sa pa yan, anak. Nahibaw kang ni arakit ko, ha? Bisag unsang klasiha sa problema. Malalaki man o maunsa, naarakit ko permi para nimo. Salamat, ma. You're the best mama ever. Recorded by Radio Mo TV. Dalipay gyud ko nga nagtanaw ninyo nga nagsige mo glaag sa mong anak ging. Nag-enjoy gyud kaayo ko, ging. Karon nga, wa nang akong bana o wa na po'y uyab si Shine. Na gyud may oras sa usak-usa ug nindot gyud kay sa pamati ay. Pero ging, dili sad maayo oy nga hangdod-hangdod na lang gyud ka nga ingon ana, ha? Naibaw ko nga moabot ang panahon nga mangita kag lalaki. Kasi Shine, mamityo na unya na. Bitaw no. Pagsuway o mga dating app o patuloy ni Shine ay. Sige. Ambay mong cellphone, mabi, kay installan na ako. Salamat, nak. Okay na, ma. I-swipe-swipe ra na nimo. Sige, nak. Mag-install sa kakog ako, no? Sige. Total, wa na bitaw kay uyab. Sige, ma. Sumayan ako. Ako kauyon ini. Swipe, be. Hi. Ay, kini. Guwapo. Ako ning entertainon, be. I like you. Oh, I like you too. Gusto kong magigilang-ilan. Kuan. Ako lang unyang ingnon. Uy, ganong nagduwa-duha man ka? Wa ko mahibaw ko nun sa reaksyon ni Shine. Good. Hala no, si Shine ka ang nag-install ana sa imong phone no. So dili siya mahibong kung mo entertain ka og lalaki. Go na! Ma, busy pa ko. Dugay kong mauli. Ay, mao ba, nak? Sige, nak. Kuan unta, may ipakita lang unta ko nimo kung di na ka busy. Unsa man na? Basta. Mag-excite man sa daan na, ma. Pero sige lang, ma. If di lang ko busy, mag-chika ta, ha? Love you. I love you too, anak. I love you. Tarong ba? Lagi. Seryoso ko. Ganahan ka. Anaon di ka sa inyo para matuo ka. Ayaw sa... Di lang na to pakalitan ang akong anak, ha? Okay. Unya, wa ka lang ko. I love you too. Sus. I love you too. Uy, pila naman kaadlaw nga wa mag-online si Fernan. Nagpangita naman hinuon ko niya. Ano bang nituong man sa dayon ko? Basig binuang na tong iya, di rin ako. Di na lang kumulaom. O si chika, ma? Ha? Wa nakoy. Tarong ba? Unsa bitaw? Ay, naara ko'y naila-ila sa app. Unya, di man dahil seryoso. Ma, ayaw pag-expect og seryoso gikan anak nga app, ha? Ikaw, sad, pag-lingaw-lingaw lang. Ayaw seryoso ka. Oo, na. Hello? Nanawag man lagi ka? Pasensya kay ha. Naputlan may kurente. Maong wala ko magka-online. Nagtipid sa kuswarta. Hangtod gali karon. Wa pa mabalik ang among kuryente. Mao ba? Pila din yung bayranan? Tabangan ti ka? Oh. Ha? Ha? Nagpala ka kwarta?
O lagi. Ay, naon sa matahon ka, oy. Pangwarta rin tuyo, na. Undangan na, ha? Undangan na. Ha? Undangan na. Samtang wa pala magkagrabe ka ng imong gibati. Kay kung tarong na siya, ug kung nahala siya kaikong nimo, o hindi na siya mudawat, oy. Ging. Ma, nakoy chika ni mo. Oh, unsa man anak? Sa tinuod lang ba? Ning nangaging adlaw bitaw. Nay nanguyab na ko. Wala ko magpahibawan ni mo dayon kay basin og binuang na iya. Pero nakita na ko nga tarong gid ay siya ma. Oo ba, nak? Mayo hinuon. Nagpaabot ra gid ko nga makakita siya para pliti pa doong dinhi sa Cebu kay taga Manila man siya ma. Og karon niya na siya dinhi ma. Og ma, ako sing ipalailan nimo. Babe, si Mama Pinti. Ma, si Fernan. Oh. Fernan? Oh, nga naman, nakaila ka niya? Wa. Amgit lang siya og naong sa kong kaila. Nice to meet you, Fernan. Nice to meet you, tita. Mura ramag, dili iglagyo ang atong edad. Pinti na lang. Pagsabot sa madiha, ma. Magkuha kong snacks neto. Fernan, please. Dili ko gusto maminaw sa imong katarungan. Usaray pangutanan ako. Tinuod pa nga mahal ni mo ang akong anak. Oh. Kung unsay makalipay sa akong anak, mausaday kalipay na ako. Pero Fernan, unsaon ako pagsalig ni mo nga dili ni mo pasakitan ang akong anak. Mahal ko siya. Tinudan na yung akong gibati niya. Muna'y tinuod. Ugunta, hatagan minimos among kagawasan. Fernan. In my daughter's eye, no fear. Sakit man para nako o bisan na ako'y pagduda din nilang kutob o daghang salamat sa pagtagading akong tampo. More power, RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mo ko mga higalang kaagi ni Pinti nga taga Cebu City uban sa awit ngayong ipangayo. Awit nga naguluhan In My Daughter's Eyes. In my Ang mong ano ba daw sayang kaagi karon? Mo kining usa ka babae nga nagpuyo sa Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Wendy. Recorded by Radio Mo TV. Day, congrats! Ikaw gid ang nakadaog sa atong Miss Teen dinhi sa atong barangay. Salamat, day. Tuod di ay, narabutin ng regards nimo. Ha? Kinsa man? Si Jay. Jay, katong minyo? Oh, pero buwag naman kuno to sila. Co-parenting na lang kuno sila sa bata. Dugay naman may buwag sa akong asawa. Mutual decision namang duha nga magbuwag na lang og nga mong connection ay ito mo dalas bata. Mao ba? Magkong manguyab ko ni mo, Wendy. Daw na ka ako'y chance. Jay, sorry ha. Hmm. Pero sa tinuod lang, dili ko gusto makigrelasyon og tao nga dunay kalambigitan.
Maumuprang ka na lang ko nimo karon. Dili ti ka masugot. Wendy. Kaluoy sa DJ, uy. Gibastad man tayo nimo. Minyo lagi. Dili ko gusto taong minyo. Wa gid kay gusto niya. Di man lisod nga makagusto niya, God. Gwapo siya, nga taas og balog. Pero lang tay, nangandoy sa taon kong kaslon ko, uy. Day, Wendy. Ay, kusugas uwan, uy. Ay, saon ko man sa pag-uli. Oh, ay, kahit pasakyan na, uy. Kisa man na sige busina. Wendy! Dali, sakay na lang. Ihatod na ka. Oh, si Jay? Daan pagid ko ganina nga ikaw gito akong nakit-an nga nag-atang og jeep padung uli. Maayo kay kamo timing. Magid. Wan gud kayo. Kung wapat tingali ka makit-an dito tingali. Nag-atang pagipag sa kinan ning mga oras ha. Lagi, salamat kaayo ha. Ah, dihara mo sa unahan, Jay, ay. Kanang puwa o gate. Ah, sige. Ay! Wow ha? Kilikit kaayo ka? Uy, nahitabo na mo, uy. Igo na ko niyang naagian niya gihatod sa bike perting uwan na. Sus, as if kuno wa sad kakilig ka, ha? Klaro mo kasi mong naong magkikilig ka. Ha? Kay bawo ko, uy. May gusto kang Jay. Ako pa ni mo, no? Sugton pa lang na nimo kaysa pugna na nimo. Na, mugara ra ba ng pagbati kung pugna nimo? Day. Unsa? Gisugot ako nimo? O, Jay. Kana kung dili pa wahi ang tanan. Di pa man. Pero nasyak lang gid ko. Kung unsay nakapausap sa mga nauna. Gibasta da ba ko unda nimo, di ba? Ang tinuod, Jay, dili magit kalisod ikog maon, God. Wa lang gid ko masugot nimo ato kay minyo lagi ka. Unya, unsa may nakapausap sa mga nauna ran? Na-realize lang nako nga the more na akong pugna ng akong kaugalingon, the more sad nga nako na akong pagbati nimo. Wendy. So, kita na? O, Jay, kita na. Yes! Yes! Thank you, Wendy. Isa na ko nga di tagid ka pasakitan. Lauman ko ka na, Jay. Recorded by Radio Mo TV. Wendy, babe. Mag-usa na magita katuig. Unsay mayog, mag-ipon na lang ta. Ikaw, babe. Agad ra ko nimo. Okay na nako. Ah, sige, mag-ipon na lang ta. Sus, karon pag yung ko nakalaag din is inyo ay. Maog yun. Muduhan na lang ni katuig ganing among giabangan. Pero karon pag gitaon ka na ako naglaag. Ayon saon, busy ba yung pangwarta ning amega ni mo, Fret? Si JD ay asa man? Ni Doo siyang anak, Fred. Ah. Abi ni mo, bilib kay ko ni mo, Fret. Nga naman? Ang sa una. Grabe ba gid tayo kahugot gid imong desisyon nga dili gyud kamo patol og minyo. Pero karon, kalma na lang kay kamo dag istorya nga ni duaw si Jay sa iyang anak nga murapag okay ra gid kaayo nimo. Siyempre, kay anak man na niya. Og iyan ang giklarong daan ako sa bag-o pa mi, nga magduawan ko siya sa iyang anak. Pag-una, mura kong masakitan, pero karon ako naman ang gidawat. Pero sigurado alang gid ha nga anak ra gid niya ang iyang duaon. Day na unsa man taon ka, uy. Ayaw gud hugawi akong huna-huna. Dako kong pagsalig ni Jay. Dili siya makahimo sa pagbuang nako. Nga naman ang naong mo. Nasagmuyo man kayo ka. Naglibo ko asa kong ikasuporta sa akong anak, babe. Karon wala ko'y trabaho. Unsay wa na kay trabaho?
Matangtang ko. Kay matod sa kong amo, di ko na kumayo. Unsa? Mao ba? Kasalbahi sagot si mong amo para masulti siya sama na siyang empleyado. Lagi? Tinuod mo sa tingali. Kay, di ko matangtang kung maayo pa ko, di ba? Babe, ayaw pag ako nagmaayong ana. Ayaw ka bala ka. Samtang mangita pa kaglaing trabaho. Tabangan ti ka nga makasuporta gyapon kasi mong anak. Salamat, babe. Kung wala pa tingali ka ron, ambot kon naunsa na ka ako. Way isa pa yan, babe. Basta, ayaw lang kayo pag kunahon na ana, ha? Unsa? Dili ka makauli ron? Oh, babe. Sorry ha. Ginlantan ng akong anak ko. Pero, naama ka si Jasmine diha. Oo, naman. Pero, mahilap ko ng bata kung muuli ko. Mao ba? Okay, sige. Magpaabot na lang ko ni mo ugma. Oh, asa man ka? Bago pa gani pag-uli ni mo, malakaw na sad ka? Ikaw lang ko nagkuha og sinina na ko. Kay, basin ato lang gyapon ko makatawag. Nasad? Pila naman ka kagabi nga dito matuog sa imong anak, Jay. Pwede ba ako nasad mo iubanan ni mo din, he? Wendy, babe. Kailangan ko sa mong pagsapot. Wa pa siya maayo. Ganahan siya nga na ako uban permi niya. Sige lang. Mubawi ako ni mo pohon. Today. Pwede ba ko magkahuwam ni mo kwarta? Napay palitonon nga tambal ko niya. Aron hingpit na siya maayo. Pila man. Unsa? Unya ni sugot lang ka nga matuog siya dito pila ka gabi eh. Naako dito iyang asawa. Handay, sa may mahimo na ako. Nasakit man ilang anak. Alangan man og pugngan na ako. Utrabida kay kong paminawon, anak. Pero bisan na. Sangan nga naa siya magtulganan dito pila ka gabi eh. Mutuo ka nga way nahitabo nila ha? Bisan na sahay magduda ko. Pero gusto gyapon ko masalig niya. Dako ang akong salig ni Jayday. Tay Wendy. Maayo! Oh, Ayo! Kinsa man ron? Ako si Jasmine. Asawa ni Jay. Ngano ni aka sa amo? Giyon sa nimo pagtultol din sa amo. Ni ako kaya nakasiguro kung hangtod ka rin. Wag yapon mo sulti si Jay ni mo sa tinuod. Nga unsa? Nga mabdos ko sa among ikaduhang anak. Unsa? Panay ka pala ka. Dili na ko sa mukon ang inyong pagpuyo. Nisulti lang ko ni mo ani. Aron ako masiguro nga dili niya dagkanan ang iyang obligasyon nako. Ilabi na kay muduhan na ning among anak. Unsa? Hayop ka! Hayop ka! Ngano nabuhat manini mo na ako? Human sa tanang pagsabot na kong gihatag, di mo na kahimo ka, ani? Wendy, sorry. Wa na mo tuyo ka. Tuhoy ko. Ikaw na nga ako mahal. Hala ko buwag eh. Isaada ko ni mong anihigapon kong bupauli ni mo. Jay, Babe, mahal kita ka. Ayaw ko bihay. Kapag ako ay nagmahal. bugo na tingali kaayo ko para sa uman. Pero para na ako, igo akong nagmahal. Lisod sapton. Pero ang tinuod, maglisod ko og biya niya. Dinhin na lang ko to. Daghang salamat, RMN.
Recorded by Radio Mo TV. Ang Mao ka mga higalang kaagi ni Wendy nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang kipangayo. Awit nga nagkalahan, bakit nga ba mahal kita? Ang mong kaagi, kibata na doon sa radyo ni Jelly Haga, ugubos sa direksyon ni Priscilla Recadas. Kamuusap mga higala at mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada. Sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangdot sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Ano pa daw sa iyong kaagi karon? Mo kini usa ka lalaki nga taga Cebu City. Ang ato matatampo dagda singan nga June. Recorded by Radio Mo TV. babe ka na lang. Ano, May? Ano sa'yo problema? Di ko gustong doon ay mahitabo na itong hawa patabang kasal. So, kano sa pa man na? Magpaabot pa ko nimo kung kanabot pa ko nimo kung kano sa ka mag-propose na ako. Kung krosal hindi na itong duha. Dugay pa kayo ng paaboton, Sean. O kung di na ito buhaton, way lami ang atong relasyon. Oh. Sige na. Dali na. I love you. I love you. I love you. Sean. Ano? Ha? Nagkonsensya ka? Oh, bay. Buwang nga. Nadam gid ko eh. Naunsa. Lalaki man ka. Mas aga na angay gani unta nga ikaw mo'y malain kung di siya makahatag ni mo ana. Bay. Swerte kayo ka kay si Claire na mismo mo'y ganahan. Ganahan nga na'y mahitabo ninyo. Mo nga ay kagulya. Una-una nga mas maayo nga ingon ana siya. Di na mayo. Pa. May pagka-liberated na bayanan na. Di na kasaligan ng ino ano eh. Oh, buotan og tarong si Claire pa. Dako nga akong pagsalig niya. O, bahala ka. Basta kay gipasidan anti ka, ha? Babe, ay kalimot ha. Manglakaw taog ma. Ay, hala, love. Sorry, nalimot ko. Saan sa? Nami family outing. Oh, mao ba? Sa ato pa, di ta madayon ani? Sorry, kid ko ayo, babe. Sige. Mao mo ka. Unsa nang rasa? Late na. Alas 12 na, pero wa pa mo chat si Claire na ko. Wa mo siya kung makakita nga nag-upload siya. Nga, active man unta ang iyang social media. Oh, ganun nanuwag ni ang mama ni Claire. Hello, tita. Dong, naa si Claire diha o banin mo? Ha? Wa man, tita. Abi na ko kamo mo'y nag-uban. Ay, wa man. Wa pa magkut siya mauli hangtod karon. Ingon siya nga na ako na may family reunion. Oh. Tita, hello? Hello? Wala naman tingok. Kipag na naman ko. Ay, hindi ka Claire.
karon pa ni siya nanawag. Hello. Babe, sorry ka ayo. Nadugay gid ko man. Nalubad sad ko maong ni ako nakatog sa bahay sa akong ikagaw. Sa ato pa, wa pa ka mauli? Wa pa, babe. Pauli na. Kay gabi ra tong nangita ang imong inahan mo. Ha? Claire, nahibaw ko. Nga wa may family reunion. Jun, So, diin magiday ka gikan gabi. kuan, Jun. Ay kubuha nga, Claire. Mo man? Nakilain? Ha? Jun, sorry. Unsa sorry? Nagasa ako ni mo. Unsa? Recorded by Radio Mo TV. Uy, mo nga gulay bay. Mo rin nagbuwag mo. O bay. Pero ako na siyang kalimtan bay. Di ko gustong may katunga niya. Ihatag na ko siya sa iyong laki. Bay John. Ya, kumusta naman ka? Nakamove on na ka ni Claire? O bay. Dali ram ko makamove on. Labi na nga, gibinuangan ako. Kung mo na, na ako ipalaila ni mo. Nga, sigurado gyud ko nga magkasinabot gyud mo. Kinsa man? Terry, Nice to meet you, Terry. Ako si June. nice to meet you, Sad. O niya, sa may trip natin din sa mall. Wag yung kumasayop. Magkasinabot ra gyud mo. Butan siya ba yung mayong istorya? Una pa lang ganina mong panagkita o panaguban pero murag suda kami. Ya, sa may plano nimo. Panguyab na yun. Ha? Manguyab ka na ako? Oh, Terry. Sige. Ha? Unsay sige. Gisagot na tika. Bisig makigminyo pa ka. Oh. Magminyo ta dayon. Hindi lang tamag dali. Pero anak ta pa dong po ini abot sa panahon. Love, batog na ka? Padung na. Ayos ha? Giminaw kay ko nimo. Love, matuog na ko. Duka na kayo. Sige na ba? Katiyat lang. Mahimo pa, Jun. Gikat patas trabaho. Dili ka gusto mo pa huway ay pangamong. Asa man ka? Magawas ko. Mapabugnaw sa kong Unsay problema? Claire? Nahibaw ko nga nakay problema. Kaya niya ka din sa park. Ready to be mind blown? Disney Plus. Unya, nagtungab-tungab ka ng beer. Wala ko makasabot sa kong kinabuhi. Nahibaw ko kung sa'yo makapaarang-arang sa imong gibati. Unsa man? Tananan. Oh, Jun. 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 Unsa? Nagsige na mo kita og balik ni Claire? Oo niya, wa makabantay istorya na. Saan niya pagkabantay ba nga? Wam siya oras na ko.
puro na lang siya trabaho. Mas maayo na yung sige magkita ni Claire kay malingaw sa ko ba? Lingaw ra nas pagkakaroon. Pero pait kayo na kung mo resulta na napon. Bay. Dali na. John, katiyot sa ba? Sultihan agad ko sa tinuod. Asa mo gini pa doon atong gibuhat? Unsa? Clear na ibaw kang minyo ako. O, lagi. Pero kung dili ka makikuwag sa imong asawa, undangon tani. Clear. Naibaw kong gigamit ako nimo. Mong undangon tani. Mayo ra po nga naunda nga para makapamawi pa ka sa imong asawa. Pero ang problema mo, bay, sa among relasyon. Bay, ayaw sa lain tao pangita ang sulbat sa problema sa inyong relasyon. Pagstorya mo ni Tiri. Mahal mo siya, di ba? Pues ayaw guwata nga mawa siya nimo. Bay. Maayo kay ni Aka. Para magkaistorya ka. Oh, Tere. Magbuwag ta. Unsa? Magbuwag ta. Para may kagawasan na mong duha si Claire. Para dili na ka magtago-tago. Tere, nahibaw ka. Oo, John. Dugay na. Nagpakabuta-bungol na lang ko. Pero dili na ako kaya ang kasakit. Tere, pasilaw ako. Muluhod ko sa mga tabangan. Pasiluunan ko di mo. Di na ko mausap. Please. Di na ko kaya kumawa ka na ako. Giuna-una na ni mo na ka nagbinuang na ako. Paglipay na, John. Gawas nun ka na. Tere, please. Tere. Ang kuno na ko, selfish kay ko. Og ako rang kaugalingon ang akong giuna-una. Maong grabe ang akong pagmahay, nagibati sa diyang nakigbuwag si Terry nako. Pero bisan pa man, wa ko maundang sa pagpangayo o pasaylaw niya. Di niya ng kutob, daghang salamat sa pagtagani kong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita may higalan kaagi ni June nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayang gipangayo, awit kanikulaan, pagbigyan muli. Ang mong kaagi gibatan na doon sa radyo ni Carol Marie Cain ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kabuusab mga higala mga sukin ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papadaw. Sa inyong nakalain-laing kaagis sa kinabuhi nga naglibot sa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa kaawit care of Arimin Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamina. I love you, ma'am. Jason. Muna tinod. Dugay na kung nagkagusto rin mo. May chance ka ko? Liber, sudan nila gabi na. Masuod na ko ha. Kay gitawag na ko ni Papa. Sugtan lang good ko. Inigbalik na lang ni mo. Usawan, tuwa na yung bisita. Tuan na pa ako nang ipapauli. Nanguyab na si Jason ni mo, Mermer? Oo, Ma. Uya, imong gisugot.
Wa papa. O mayo. Una nga manguyab mo, suta yun ha? O nga naman ko no, Berto. Maya ba nang mag-anto siya una niya makuha ang gugma sa itong anak? Ako bitaw, nanguyab ko sa una ni mo. Pinang ko kabuhan na nga, una nung gisugot. Sige po sagom tubig, nangahoy pa ko. Ya, ipadarong po papa ni mo. Maupantusan lang uyab ni mo eh. Ay, panundog man mo sa una. Nga lahi naman ron. Basta, ayaw na yung sugta si Jason ha. Pantusa sana. Mer, dugay-dugay na mo yung ko nga nanguyab ni mo. Huwag pa yung kamaluoy na ko. Naluoy man. Kung mo nasugtan ako, Unya kung sugtun ta ka, dili ko nimo binuangan, dili ko nimo pasakitan. di gina may tabo, Mer. Kailan to kay ka. Basta ho. O lagi. Niya sa man. Uyab na ta. Sige na lang, uy. Paglaro di ba? O lagi, uyab na ta. Yes, salamat, Mer. Mer, dugay-dugay naman kita nga nagkauyab. Magninyo lang kata. May kwarta na di ka para igasto sa atong kasal. May natigo mo naman ko. Mao nga magpakasal na ta. O gumas itong kasal, mangita tawag atong kapuyan. Ikaw, good. Sige, magpakasal ta. Day, wa pa gyud. Ang unsa man dong? Wa pa gyud ka mamabdos. Wa pa man gyudong uy. Gusto nang buta ko nga makakita sa tong liwat, day. Ako sad. Pero unsaon man nga, wa man ko mumabdos. Sige lang dong, kay basig maluura ang Ginoo ug tugahan na ta niya og anak. Day, nangin mo ha, nga, mata, ban, buringot. Ha? Magunsa ka dito? Ko, mungi ko'y bawan. Dong, kinahanglan dong kapit. Para mo sa bugma. Ya pilang sa kakaat ka dito. Mag-agad ako sumig. Pag-amping baya dito dong ha. O, day, sa tanang higay mag-amping ko, tungulog lang ni mo. Huwag sa umabot na tong anak po. Recorded by Radio Mo TV. Ay nga nung nisugot man in taon ka, oy. Nga mo adto ang imong bana ang nagdapita. Nga no di ay ma. Dekado magud nagdapita. Ang uban gani ana, dili na makauli sa ilang dapit. Kay matabunan na siyuta. Wa ko'y mahimo ma, kay gusto man ni Jason. Mag-ampo lang ko mga way daot ang mahitabo ni Jason. Ay. Kumusta man ka din eh? Okay raman ma. Medyo laay lang kay wa ko'y kauban din sa akong gipuy-an. Pauli na lang ka dito sa ato. Ma. Pauli lang sa dito sa ato. Unya na lang balik din hisin yung gipuy-an ko na papalik na si Jason. Kailain kaayo ng ikaw ra usa din uy. Sige ma. Hapit naman duha ka buwan sugat sa pagbiya ni Jason. Ug hangtod karon wa pa siya mabalik. Kumusta naman ka iyang kahimtang? Kuya, og natabunan na to sa yuta. Simba ko lang in town pa. Madag simba ko. Mao may kasagarang may tabo ng manguy-kuy ug bulawan. Matabunan na yuta. Kung di ka ni mabalik tong bana ni mo karon si Manaha, awa na to. Natabunan to sa yuta. Ginoo ko.
Duha na kabuhan ka pinsukat sa pagbiya ni Jason. Ug hangtod karon, wa pagid ko'y balita niya. Oh, saan magkana, Berber? Ay, nabalaka ko ni Jason pa kay duha na kabuhan ka pinsukat sa iyang pagbiya. Ug hangtod karon, wa gid siya mabalik. Ako pa na mo, no, Berber? Imo na itong kalimtan si Jason. Bisig ko saon ko ta, patay na to. Papa, uy. Ay, hapit ka malimot ta. Muari din to si Bert o niya, ha? Ha? Isang bird pa. Kanagong anak sa itong silingan nga, daghan kayo kayupan. Misita niya kuno siya nimo. Kasi mamisita pa, uy, minyo man ko. Minyo lagi ka, pero wala magkaibana. Maong ayuha niya itong katiman si Bert, ha? Inig arin niya. Naibaw ng tingali ka sa kong tuyo ni mo, Mer. Naibaw man sa tingali ka nga minyo, oh. Ano ako mga imong tuyuan? Dugay namang wa mabalik kay mong bana. O wa na kay balita niya kung buhi pa ba siya. Mong kon mahimo, kalimti na lang siya. O dawatan nga kong gugma. Bert. Husto si Papa. Di maayong paabot ako ni Jason. Kay mahimong parang panahon na wa na siya. Maong kinahanglan ako mo padayon sa unahan. Tinuod, Mer. Gisugot ako nimo. Oh, Bert. Gidawat ka ng imong gugma. Salamat kayo, Mer. Tinuod ay? Pabdos na ka? Oh, Bert. Wa naman ko dug arong buwan, ha? Kumao na, hapit tadi ko mamahimong tatay. Oh, Bert. Kumao na. Magtipon na lang taday. Agad na ko nimo. Sige. Mangitadag ato kapuyan. Day, mulakaw sa ko ha. Kaya akong atimanon ang atong mga kahayupan. Pasin hapon ba ko mauli kay ako sa tong atimanon ang atong uma. Mukuyog na lang ka ko nimo, dong. Ayaw eh. Dini ka lang sa atong gipuyan. Atiman na lang ang imong kaugalingon kay pila na lang kabuwan ang atong paabuton mga anak na ka. Oh, sige dong, pag-amping ha. Wasad ko magmahay nga niabot si Bert sa akong kinabuhi. Kay pinangga man ko niya. Ug may umaabot na sabi nga anak. Uy, ano ni balik mas Bert? Nali na nalimtan. May nalimtan lagi ka ni ba? Kumusta, Mer? Jason? Jason, buhi ka? Nagtunog na mo nga patay na ko. Jason? Dako nang muntiyan. Tinuod gina nga akong nabalitaan. Nga may kaipon na ka, kaya basta naman ka. Jason, pasaylo ako. Nagasa ako ni mo. Naibaw ka ba kung sa kapait o kalisod sa dapit nga akong yado rito? Kaya nangandoy ko nga sa akong pagbalik, mahatagan kang bayong ugma. Ug di nga man umaabot na itong anak. Jason, pasaylo ako. Pero sa kong pagbalik mo, dali akong labdan. Nga mabdos ka. Ug di pagin ako ang amahan. Kasakit din itabuha, Mer. Jason, ako magtuo nga mahitabo na sa nung kinabuhi. Dugay ka mo kung kayong nabalik. Huwag ko'y malita ni mo. Mawag na kung ako pagtuo nga patay ka na. Ako nga kunon nga may pagkuwang sa ko ni mo. Kay pila kabuhan ko nga nuwahan ni mo. May sasag ko ni mo. Jason. Karon mangutan ako ni mo. May gugma ka pa ba nako? Nga nang mulimod man ko. Niya ka pa sa kong kasing-kasing. Kuno na, magsugod ta sa uno. May mong ako ang mga mahal sa imong gisabat. Dili ingon anak ka sayon, Jason. Tumato na lang nato nga dili kita para sa usak-usa. Pagita na lang og may para nimo. Ug pasayloan na lang ko sa kong gibuhat nimo. Mirwer. Kung minsan ang takbo ng buhay mo, huwag kang manimdim ang buhay. Wa ko magdahom nga magpakita pa da ipagbalik si Jason ako. Pero sayang lang, kay dili man ko niya mahimong ang usab na man si Bert sa akong kinabuhi. Ug may anak na sabi. Nilapay ang pila ka buwan ako nahibaw-an nga may lain ang pamilya si Jason.
Dini na lang kutob o daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao kita mga higalang kaagay ni Mermer nga taga Davao Oriental uban sa awit ngayang gipangayo awit nga nagkalahan gulong ng pala. Ang mga kaagay gibata no sa radyo ni Ricky Persuelo garing ugubos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamuusap mga higala ug mga sukin ti paminaw kinasing-kasing kong gidapit sa papada sa inyong nakalanlaing kaagay sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa ka awit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpamilya. Bawat isang gabi. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? Mo kining usa ka babae nga taga Cebu City. Ang atong matatampo nagdasingan nga Zoe. Recorded by Radio Mo TV. Kapuya, uy. Ting klase na sad. Ay, dili aras panahon, uy. Bago pa ganito ni bakasyon, klase na sad. Abi na ko og nagminyo na ka. Saba, uy. Dali na, uy. At dito sa tong room na. Ay ni aram ka din nagikod-lingkod ilam sa kahoy. Gaya na kay kung nangita nimo. Nga naman, day. Mang snacks na, uy. Busog pa man ko, day, uy. Uyugin na lang ko, bi. Kay lain ka ayog ka uban, uy. Na, sige. Tana. Sure ka nga dili ka mo snacks? Di lagi, kay busog pa ko. Sure. Sige. Wata lang ko ha kay kadiyot. Kadiyot na kay ko. Nara ko'y paliton ha. Sige, day. Magpaabot ako ni mo dinis daplin. Okay. Ay. Mag-cellphone lang sa kubi. Samtang, magpaabot ko ni Chanel. Ay! Recorded by Radio Mo TV. Unsa man ka, miss? Mangyabo man kag tubig. Saan ni mo kay nag-ali ka diya sa daan? Excuse me? Wa ko mag-ali, ha? Gaya ko sa daplin. Unsa man ka? Dala ka mga sorry na ko? Nababuan biya ko nimo. Surihan ang naong mo. Oh. Sa mga taga, mangita ang gagaway. Wala tuyo away? Sawa. Nasa daplay ng babae, oh. Pero imog yung gido, wala ron yaban og tubig. Da, hala na bala. Oh, Tia! Hey! Tia! Hi. Ako lang mahayog sorry sa gibuhat sa akong kauban, ha? Imo tong ayab? Oh, dili. Ako na tong amiga. Ako na si Dave. Ikaw? Zoe. Gamitan na akong jacket, oh. Kay basa kayo ang imong uniform, oh. Okay ra, uy. Sige na. Gamitan lang sa ni. Ibalik lang ni Ugma. Ikaw, good. Salamat, ha. Angayan kay ka sa jacket, day. Saba, uy. Lagi. Kanang day, feel na ko no naibog to si Dave nimo. Ibog good taon.
Naloy ra to siya nako, uy. Kay gibubuan bi akong tubig siyang amika. Nakakita bitaw ko sa gibot ato iyang kauban. Maldita sa kay tugnaong uy. Naunahon kaayo, gusto og away. Lagi, uy. Bahala siya, uy. Dili ko matubay niya. Dili ko gusto samo. Kang kinsa ba ng jacket? Kinsa ng jacket ang imong gisulob? Sa ako ning classmate, ma. Ako ning gihuman kay gitugnaw mo ko ganiha. Classmate o uyab? Ha? Akong classmate, ma, uy. Akong amika. Aw, lagi. Ay sa pagpuyab-uyab ha? Tiwasaon na ng imong pag-eskwela. Oh, ma. Ay, salamat. Manigit in taon ko sa mga assignments. Ay, mag-cellphone sa ako kadiyot, be. O na ko matog. Oh. Uy, ni friend request man si Dave na ako. Ako na lang siyang i-accept. Dave, ako nang iuli ang jacket. Thank you, ti ay ha. Thank you, Sab. Sa unsa? Sa imong pag-accept na ko sa Facebook. Oh, okay ra, uy. Manawag niya ko nimo ha, kung nanak sa inyo ba eh. Kumusta? Okay ra. Zoe, naunta ko isulti na mo? Unsa man na? Unya, di ka masuko. Dili lagi. Di ka masuko kung maingon ko ni mo, I love you. Oh. Manay tinawad, Zoe. Sa una ko ba lang pakakita ni mo, kinahanap ko ni mo. May chance ka ko ni mo. Bitaw, uy. Mutag-anak ko ni mas tinuod. Ganahan sad kaayo ko ni mo, Dave. Kano na? Kita na? Oh, Dave. Ako na kang gisugot. Salamat, love. Love? Oo. Gusto na ko nga, love ang atong tugan na eh. Ikaw, good. Naol, nanay uyab. Ikaw, kiday. Hala, uy, bitaw day, uy. Klaro magud kaayo nga may gusto si Dave nimo. Mao good luck sa inyong relasyon, ha? Love, dugay-dugay naman kita nga nagkauyab. Kanusam ko na mo dadun sa inyo. Anon sa ba imo kong ipailaila sa mga parents? Love, sorry kaayo, ha. Dili pagid mahimo nga. Ako kang ipaila sa akong mga ginikanan. Ha? Nga naman? Dili pa magud sila gusto nga maguyab-uyab ko. Kay gusto ni mama nga mahuman ako sa akong pag-eskwela. So, ito pa. Ingon ini lang ta? Magtago-tago sa tong relasyon? Oh, love. Dili pa kami makitaan sa akong mga ginikanan. Oo, kaya sa din eh. Muram ni kong criminal. Magtago-tago. Love. Pila naman rin kagabi eh. Ngawa naman chat si Dave na ako. Dili man ang tali siya yung ini. Unsa makay nahitabo niya? Nagbuwag na day mong Dave, day? Ha? Wa man day. Nga na di ay? Ay, naman ko inisulti na ko, day, nga may uyab si Dave. Iyaharap ko ng classmate. Dili ko mo tuong anak, day. Dili makahimos pag binuang si Dave na ako. Aw, bahala ka ha kung dili ka mo tuo. Basta ako lang kang gipahibaw nga may lain ng uyab si Dave. Iyaharas ang classmate. Dili ko matuos kisulti ni Day Chanel na ako. Way laing uyab si Dave. Ako rang iyang uyab. Oh, si Dave ni chat. Love, sorry nga ako ning buhaton ni mo. Dugay na unta din akong isulti ni mo. Pero nahadlo ko. Basig masakitan ka. Mong ako na lang ipaagi sa chat.
magkigbuwag na ko nimo. Kay may lain akong kimahal. Kasakit ang gibuhat ni Dave na ako. Dili na mahimo. Ako siyang tawagan. Dili na siya makontak. Kung mauna, giblock na ko ni Dave. Ganun mo ba rin nabuhat na ako, Dave? O samay akong sakay mo akong gipasakitan. Dave! Going back to the corner where I first saw girl. Can you tell her where I am? Some try to... O ako magdahom nga makahimos pagpasakit si Dave na ako. Pila ka buwan ko nga nag-antos o na ako naka-move on. Hangtod nga nahuman ko giskwela o ni-graduate ko nga usa ka high honor. Ginhinalang ko tob o daghang salamat sa pagdagkating akong tampo. More power sa RMN. Recorded by Radio Mo TV. Mao ka mga higalang kaagi ni Zoe nga taga Cebu City. Uban sa awit ngayon kay pangayo, awit nga nakalahan. The man who can't be moved. Ang mga kaagi, gibata na doon sa radyo ni Ricky Porcello Garing, lubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamausap mga higala, mga suking tipaminaw, kinasing-kasing ko gidapit sa papadaw. Sa inyong nagkalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa kahabi. I-address lang na ining tulumanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Ubaka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpanya.